Human gipang tangtang ni Gobernador Gwen Garcia ang vaccine requirement alang sa mga magtutudlo sa mga pampublikong tunghaan. Hataga na usab karon sa Kapitulyo og libreng antigen test kits ang mga magtutudlo nga wala pa magpabakuna. Nakadawat ang Kapitulyo og 10,000 ka antigen kits gikan sa Limdaki Trading Incorporated, usa ka pribadong kumpanya nga mihatag niini isip donasyon ni adtong Martes, Hulyo 12. Matud sa mga tag-iya sa maong kumpanya nga sila si Leslie Lim ug Charles Lim, ila kining tabang og suporta ngadto sa administrasyon ni Gobernador Garcia. Well, our company is honored to share our product, especially under the leadership of our very active and dynamic Governor Gwen Garcia, because I believe that she is very supportive of what the people of Cebu or the Cebuanos need, especially on health. Dakong pasalamat sa gobernador nga midawat sa maong donasyon kay timing kaayo nga iya kining iapod-apod ngadto sa mga rural health units sa probinsya sa Sugbo aron makalibre ang mga unvaccinated nga mga maestro ug maestra og COVID test. I shall be tasking Dr. Gravador and our OIC administrator to see to it that there will be an equitable distribution of these antigen tests. And so we please come up with the guidelines. My priority is our teachers because they have to present that to the schools, especially mag face-to-face na ta. Yeah. To Gob Gwen, daghang kayong salamat nga imuhang gipaningkamutan no nga naa kay initiative nga para matabang lang gyud ani with this free nga antigen test. So thank you so much no. So to Gob Gwen for that initiative, of course to the donors no, si Ma'am Leslie, sila Sir Charles and their company. Atol sa maong okasyon, nakasaksi usab ang pipila ka mga maestra ug dako ang ilang pasalamat kang Garcia sa kanunay nga pagbarug ug paglaban kanila. Sa pagkakaron, adunay 513 ka unvaccinated public school teachers sa probinsya sa Sugbo. But then, amazing kay sa nga tanan nga wala jud gikalimtan ni Gov, no? I mean, that was June, mga second week sa June. Wa jud niya gikalimtan, nangita jud siya paagi nga matabangan mi dihang dapita sa kaning antigen requirement. So, it's greatly amazing gyud ang result niya gihatag gyud og sympathy si Govs amua as vaccinated teachers. John Fredson Granada, Balita sa Sugbo.